maayong hapon sa akong mga kaigsuonang mga Katoliko. Ako ay usa ka Katoliko nga kanunay naminaw sa mga batikos sa atong mga kaigsuonan nga naa sa laing sikta nga nasakitan gid kong maminaw sa ilang mga atake, ilabi na kung ilang atakehon ang atong inahang Birhen Maria. Kaya ako nahimo og gamayng pagpasabot sa ako ra pong nahibaw-an. Dili magyud ako inon nga mas sinati gyud nako ang tanan, pero doon ako'y nahibaw-an, doon ako'y nasabtan kabahin sa atong mga imahe, sa atong mga banal na larawan sa atong relihiyong Katoliko. Sabi before ako mosugod, pwedeng mga diyo na kita og anang atong pag mga muyo mo na kita, mga diyo sa kita og kanang protection prayer para makalikay kita sa mga retaliation, sa mga atake sa atong mga kaaway. Kay niagyod ng atong mga kaaway, labi na kung atong pagisgutan ang atong inahang Birhen Maria. Mohatag lang gamayng pasabot kabahin sa ako ang nasabtan kabahin sa atong mahal na Birhen Maria ug sa iyang larawan. So before kita mosugod, tuguti una ako ninyo nga muhalad og pag-ampo na gitawag nato og protection prayer. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our lives whom we cherish, as well as our protection from any form of harassment and retaliation from all evil spirit. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection. For you are our mother, and we are your children. Intercede for us to the Father, that all we do and say may redound his good pleasure and glory. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. May hapon kanatong tanan. Unang-una mo kani ang una na kong vlog, no? Mo kani ang una na kong paghatag og mga testimony kabahin sa akong nahibal-an isip usa ka Katoliko. Mo kani ang unang-una. Daghan na kay kong nakita nga pagpanawas-tamas sa atong simbahan, pagpambasag sa mga larawan, sa pagpangsunog sa mga larawan, mga muhimo ko ning gamay nga pagtulon-an nga pwede na kong i-share kaninyo kay kung nasa kung daghan pa kayo kanato nga mga Katoliko apan wala kita masayod kung unsa gayud ang kasuguan sa atong simbahan, unsa gayud ang balaod sa atong simbahan. Daghan kayong wala masayod ni ana busaan ni ako karon ang gamay na kong nahibalan akong i-share kaninyo, ilabi na sa mahal na Birhen Maria, ang atong pinakapinalanggang inahan nga kanunay giatake tungod na sa atong mga kaigsuon nga ingon nga wala pud sila masayod sa ilang mga gipambuhat nga unta mapasaylo pud sila sa ilang mga gibuhat. Ang mosugod ko, una, atong dili naman ko mangdaot kundi mutubag lang ako silang pangdaot. Wala ko itumo nga manira, mandaot sa ilang grupo. Magpadayon lang sila sa ilang grupo. Ako mutubag lang sa ilang mga atake, ilabi na sa atong mahal na Birhen Maria. Unang-una, ang atong mahal na Birhen Maria ay ilang gidaot nga ang iyang mga larawan mao kini ang gitawag og mga Diyos-Diyosan. Ang larawan sa atong mahal na Birhen Maria gitawag nila og Diyos-Diyosan. Kung kita matubang sa larawan ni mahal na Birhen Maria, ila kitang husgahan nga kita gisimba nato ang mahal na Birhen isip usa ka Dios. Kanang mga pasangila ay usa ka dakong bakak. Kaya nga atong mahal na Birhen Maria naghigugma kanatong tanang mga tawo, wala ka na siya gipili nga gihigugma, makasasala man, mga maayong tawo man, mga Kristiyano man, mga Muslim man, tanang tawo sa tibuok kalibutan gusto niyang maluwas. Mo kana ang papel sa atong inahang Birhen Maria. Gusto niyang maluwas kitang tanan. Ug iyang gipalangga ang tanang tawo sa kalibutan.
apan kita lang ang nisalikway sa iyang pagpangga kanato. Masayod man kita nga ang atong mahal na Birhen Maria nabuhi sa panahon sa mga 33 AD. 33 AD wala pa kita ni anang mga panahon na ang nasayod ni ana ang mga apostoles lamang ang nakakita kaniya ang mga tao ni atong panahon na lamang. O kita wala manatawo sa iyang panahon tungod sa iyang paghigugma kanato. Before siya misaka sa langit, nagbilin siya og iyahang larawan. Isip usa ka inahan naghigugma sa iyang mga anak ug kanang larawan na mao kana karon ang atong gihuptan. Mao kana iyang gibilin kanato. Isip usa ka handumanan alang kanatong mga anak niya nga wala nabuhi sa iyang panahon. Busa ang iyang larawan iya kanang gituyog bilin alang kanatong iyang mga pinalangga. Busa kanang ihang larawan dili nato kana pasipad-an kay ang tag-iya ni anang maong larawan nagtan-aw lamang kung giunsa nato paghatag og bili pagtahod sa maong larawan. Apan kung ang iyang larawan nga anaa sa atong panimalay kung kana atong giila nga Dios mismo ang mahal na Birhen Maria dili malipay ni ana kung ang iyang larawan atong giila nga Dios dili gayud siya malipay. Ang iyang larawan ay larawan sa usa ka inahan nga wala nato nakit-i kay wala kita nabuhi sa iyang panahon ug siya mibiya diri sa kalibutan miadto siya sa langit ug ang iyang larawan mao kanay usa lamang kahandumanan alang kanatong mga anak sa mahal na Birhen Maria. Tungkol siya ang inahan sa grupo sa mga Kristiyano. Siya ay ang inahan kanatong tanan. Kaya ang iyang handumanan ani kanato. Kung giunsa nato pag-amuma, pag-atiman ang iyang handumanan nga iyang larawan nga ato karong gihuptan, makita kana niya ug moingon siguro siya kung kaya nilang atimanon ang akong larawan, kung kaya nilang palanggaon ang akong larawan, unsa kung ako mismo anaa sa ilang panimalay, siguro palangga kayo ko nila. Kay gipalangga man gani nila ang akong larawan, labi na gayud siguro kung ako anaa sa ilang panimalay. Ingon ana, apan kung giila nato ang larawan sa mahal na Birhen Maria nga siya usa ka Dios, iyan ay usa ka dakong sala. Iyan ay gitawag na idolatry. Mali ang paratang sa laing mga kaigsuonan tong nasa laing sikta nga kita nagsimba sa larawan. Ang larawan ay ato lamang gipasidunggan tungod kay ang tag-iyan niya anang maong larawan usa ka balaan. Ang tag-iyan niya anang larawan gikahimut-an pag-ayos sa Dios. Ang tag-iyan niya anang larawan gitahod sa mga anghel. Ang tag-iyan niya anang larawan gitahod sa anak sa Dios na si Kristo. Ang anak sa Dios na si Kristo mitawag kaniya nga iyang inahan, ang iyang inahan. Ug kita usab kung nagtahod ang mga langit ng binuhat sa mga babae, dapat aduna po kitay pagtahod kaniya. Dapat aduna po kitay respeto kaniya. Kung atong mahinumduman sa panahon nga si Hesukristo hapit na mobiya ni ining kalibutan na, nitawag siya sa iyang apostoles nga pinalangga nga si San Juan. Ug miingon siya, babayi, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Sa madaling salita, si Mama Mary ay iyang gibilin sa iyang pinalanggang apostoles. Ug ang pinalangga niyang apostoles, iyang gipadayon sa iyang panimalay ang mahal na Birhen Maria ug nipuyo kini uban sa iyang pinalanggang apostoles. Apan ang mensahe niini ay ang dili lang ang apostoles ang mudawat sa mahal na Birhen Maria. Ang mensahe niini, ang pagbilin niya sa iyang anak diri sa kalibutan ay alang kanatong tanang mga Kristiyano, angay nga mudawat kita sa mahal na Birhen Maria. Ingon nga siya pinasidunggan
pinasidunggan sa man, ingon siya pinasidunggan sa Dios, ingon siya pinasidunggan sa banal na espiritu. Dapat kita hatagan po nato siya dakong pagtahod, dili moabot sa pagsimba ingon nga Dios, kundi pagtahod ingon inahan sa Dios. Kaya ang mahal na Birhen Maria nag-anak og usa ka batang lalaki, nga ang batang lalaki 100% siyang tao o 100% siyang Diyos. Ang duha ka kinaiyahan sa maong tawo nga si Kristo, ang iyang pagka-Diyos ug ang iyang pagkatawo. Si Mama Mary ang nag-anak kaniya. Busa atong ihatag ang dakong pagtahod sa babaye nga mao'y gipili sa Dios para ang iyang anak ipaila diri sa kalibutan. Siya ang gipili sa Dios para ang iyang anak ihatag kanatong mga tao diri sa kalibutan. Siya ang nagpaila-ila sa iyang anak kanato diri sa kalibutan. Kaya kung gitahod og ihatagan siya respeto sa mga angin, kinsa man kita nga dili makahimo paghatag og respeto sa mahal na Birhen Maria. Nasayod kita nga wala kita nabuhi sa iyang panahon, wala nato siya mahatagi og pagtahod sa iyang panahon. Busa nagbilin siya larawan aron diha nato maipakita ang atong pagtahod ug ang atong pagrespeto. Kay kung dili nimo kayang irespeto, maskin ang larawan nga handumanan nga gibilin diya diri ka nato, dili po nato kayang irespeto ang tag-iya sa maong larawan. Kung atong hunahon sa atong panimalay, ang matag usa ka nato aduna gayoy mga larawan. Ang atong mga apuhan, ang atong mga amahan, mga inahan, aduna gayoy mga larawan. Kung kining mga larawana gipamutang sa atong mga panimalay, haron kini mahimong usa ka dakong handumanan, haron atong mahinumduman ang mga maayo nilang mga binuhatan. Ingon ana usab ang mahal na Birhen Maria, ang atong mahal na Birhen Maria, mas nindot pa og binuhatan kaysa atong mga ginikanan. Usa siya ka maayong ehemplo, usa ka simbolo sa usa ka matarong na babaye. Punong-puno siya sa grasya, punong-puno sa grasya ang atong inahang mahal na Birhen Maria. Busa hatagan nato siya og respeto, hatagan nato siya pasidungog, dili nato sunugon ang iyang larawan, dili nato basagon ang iyang larawan, kay kana ang iyang larawan kung anaa sa atong panimalay mao kanay simbolo sa mga langit ng binuhat. Ang atong inahang Birhen Maria mao ang simbolo sa langit ng binuhat. Kay ang atong mahal na Birhen Maria usa ka banal. Kung si Kristo nga gipanganak didto sa Israel, gipanganak siya sa Israel ug naglakaw-lakaw siya sa Israel, ang mga dalan nga iyang giagian gitawag man nato og Holy Land. Holy Land ang mga dalan, ang lugar nga iyang gipuy-an. Ipaano na si mahal na Birhen Maria kung saan kung din nipuyo og 9 ka bulan sa tiyan niya si Hesukristo. Kung ang usa ka lugar nga gilakawan ni Hesukristo gitawag og Holy Land, dapat ato pong dawaton sa atong kagalingon na ang mahal na Birhen Maria ay usa ka Holy Mary, usa ka holy, usa ka balaan. Mao kana nga ganahan ko ang akong mga kaigsuonang mga Katoliko nga wala masayod niini. Kinahanglan unta nga maupin ang ilang salabutan para dili na sila malimbungan sa atong mga kaigsuonan nga nagpakalat og mga istorya, nagpakita og mga istorya nga ang mga larawan sa mahal na Birhen Maria giila natong Dios, gisimba natong Dios, ug ang pagsimba sa mga larawan ay gikasilagan sa Dios. Tinuod gayud kana ang tanang mga larawan kung imong simbahon ingon nga Dios, iyan ay gitawag og idolatry, pagsimba sa mga Diyos nga dili tinuod. Apan wala bisan usa nato ka Katoliko nga miila nga ang larawan sa mahal na Birhen Maria ay usa ka Diyos. Ang tanang Katoliko nag-ila sa mahal na Birhen Maria nga ang iyang larawan ay simbolo lamang
sa usa ka inahan nga wala nato makita ni atong panahon nga siya nabuhi pa. Busa magkasala lamang kita kung kita muila mismo sa larawan nga ang maong larawan ay usa ka Dios. Ang mga tawo kaniadto sa Biblia wala sila makaila sa Dios. Maliban sa nasod sa Israel, sila lang ang nasayod sa Dios, sila lang ang nakailas sa Dios, apan ang ubang nasod wala gayud sila nakailas sa Dios. Mao ang gibuhat sa ubang mga nasod, naghimo sila mga larawan sa bulan, larawan sa adlaw, ug kanang mga larawan ni Dagon, larawan ni Baal, ug kanang mga larawan na mao gayud ang ilang giilang nga mao ang Dios. Mao kanang diha sa Exodo nag-ingon ang atong Dios nga ayaw kamo paghimog mga larawan sa langit nga makita, larawan sa ilalom sa yuta, larawan sa tubig o kanang mga larawan, simbahon mo, ingon nga Dios, yan ay dakong pagkakasala. Pero kung muhimo ka og mga larawan sa isda, larawan sa baka, o kanang larawan na ay itinuring mo lang kanang larawan sa baka, kana dili na nimo kung adunay bulan kang gihimong larawan, kanang larawan na sa bulan, kung gila mo lang kanang bulan, dili ka magkakasala. Dili ka magkakasala. Kung doon na kay-drawing na larawan sa adlaw, kung kanang larawan sa adlaw, gila mo lang kanang mao ka na ang larawan sa adlaw, dili ka magkakasala. Pero ang bulan nga imong gihimo, ang adlaw nga imong gihimo, si Dagon nga imong gihimo, ang larawan sa babayi nga imong gihimo, ang larawan sa lalaki nga imong gihimo, kung kanang mga larawan na giilan imong Dios, diha ka magkakasala. Masin si San Pedro, kung larawan ni San Pedro, imong gihukbuan nga ingon siya maugayod ang Dios, doon ka nagkakasala. Pero kung niyukbo ka ni San Pedro, ingon nga siya ang unang Santo Papa, ingon siya nga unang apostolos nga gipili ni Pedro, dili ka magkakasala. Kasi giila mo lang siya kung kinsa siya, giila mo lang siya nga ito ang larawan ni San Pedro. Wala nimo ila nga ang larawan mao ang Dios. Mao kanay rason nga nasayop sila sa ilang pagsabot sa balaang kasulatan nga kung adunay larawan, kanang larawan na Diyosan na, mahimo lamang Diyosan ang usa ka larawan kung kiniimong gisimba o giila nga Dios, apan kung dili ka na nimo ilhon nga Dios, kanang larawan na anaa sa imong panimalay, apan wala nimo giila nga Dios, dili gayud ikaw magkasala sa idolatry. Kay kung tanang tawo adunay larawan, magkakasala tungod sa mga larawan, dapat tanang tawo sa tibuok kalibutan makasasala na tungod kay ang tanang tawo adunay mga larawan. Hinumdumin ninyo, magkakasala ka lang kung ang usa ka larawan nga imong gihimo, imong giila nga Dios. Kung si Mama Mary nga imong hinimo, ilhon nimong Dios, magkakasala ka tungod kay si Mama Mary dili Dios. Pero kung si Mama Mary imong gihimo ang larawan o giila nimo nga ito ang pinakabuotang inahan, mao kani ang handumanan kanamo tungod kay iya kami gipalangga, wala kami matawo sa iyang panahon, busa nagbilin siya iyang handumanan, agig timaan sa iyang pagpangga kanamong mga anak, sa mga anak diri sa kalibutan, iyang tagasunod ang mga Kristiyano. Pero kung ikaw mo ila sa usa ka larawan nga Dios, diha ka nagkakasala. Kay kung nagkasala ang Katoliko sa paghatag og respeto sa mahal na Birhen Maria, kung ang paghatag og respeto ay pag-ila na nga Dios kining maong larawan, maskin si Rizal, nirespeto kami ni Rizal, apan ngano mang dili nila basagon si Rizal, maskin larawan sa among amahan, larawan sa among inan, gihatagan namo ka nagrespeto. Kung tinuod pa nga ang paghatag og respeto ug pagpasidungog ay nag-ila kining Dios nan perti din daghanan namong Dios. Daghan day kay kaming giila nga Dios, kay daghan mang larawan sa among mga panimalay. Kaming mga Katoliko daghan kay mig mga santos. Ang among santos mahigit 3,000 kabuok ang among mga santos, ug kanang tanang mga santos maayong binuhatan, ug kanang ilang maayong binuhatan makita kana namo pinaagi sa iyang mga larawan. Doon sa iyang mga larawan
makita na mo kung kining tawuha nagbuhi sa iyang kinabuhi para pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kining larawan na nagbuhi sa iyang kinabuhi para kita karon mahimong mga Kristiyano o kita ang nakapahimulo sa bunga sa ilang pagmalasakit. Ang ilang mga dugo gibubo sa yuta haron ang atong pagtuo mitubo ug usa na kita karon dakong simbahan sa tibok kalibutan tungod na sa mga sakripisyo sa mga santos ug angay lang silang gaman og mga larawan, angay lang silang pasidunggan, angay lang silang ihatag kanila ang angay kanila. Busta dili gayud sayop ang gihimo sa simbahang Katoliko na ang kada santos himuan gayud og mga larawan ug ang mga larawan hastagag pasidungog kay kana maayong modelo sa atong mga Pilipinong Kristiyano o sa tibok kalibutang mga Kristiyano. Usa ka na ka maayong modelo nga unta mahimo nato ang mga nahimo nila mao kanang anaa sila sa simbahan apan dili haron ilon nga Dios kay ang Dios maulaman ang naa sa langit ug ang larawan sa Dios maulaman ang Kristo nga nagbitay sa krus. Ang larawan sa Kristo nga nagbitay sa krus mao kana ang naa sa atong panimalay nga iyang gihatag gibilin kanato aron kung kita magampo dili gayud kita masayop sa laing Dios kay ang Dios nga atong giampuan mao gayud katong Dios nga gilansang sa krus.